Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. May mudto ka naman ng puldig. Ay may mundo sa kadi mo pa daw sa datong mga tigpaniwag sa atong sa radyo, sa teleradyo, yung mga sa ato nga kanya DWC, no, teleradyo. Very good, very good. Kumusta naman kanong puding? Okay na ko pa daw. Ang imuhang mga lutahan nga medyo giagup upan na tayo. Okay na pa. Ay, mo nagyapo pa rin, medyo giagup upan gihapon, pero madala na nag-exercise pa rin. Praise the Lord, no? Hallelujah, ha? Dahil ko ng Ginoo. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta mo negosyo? Ayong kaya ko pa rin, wala na problema. Dahil man, okay na baka mga lisensya, wala baka kay mga illegal nga gihimo, no? Basig simba kong madakpan ka. Eh, buyak ka pa rin, ako, nagbinuutan na ko sa ako negosyo, bahala gamay ganad siya, basta kompleto na ta sa mahayo bukat ba? Very good, no? Kadungog ba ka nga bugas karon gitangtang na ang tarification, ang tarif sa bugas aron no barato, no? Sa may kasultin mo niya na. Ako na ko mga negosante dire sa gusto, pero ako gusto ko ana para mga tao makatira po ng barato bugas ba. Very good. Nga naman. Ay kamalo ito sa mga tao, sa hay wala na kaong na raman og ko kana betong saging. May magane ka na pa saging, ang uban gyud wala na, no? Manghupaw na laman panahon stig panood to. Bukao na lamang og panghupaw. Bitaw pa do mo na do ika sakto naghimo di bongbong ba nga gitlang-tlang niya ang minus-minusan niya ang kining clarification ba tarif. Very good, no, sa atong pasalamatan si PBBM yan na Mr. Cheng, no. Bino padayon ta mga higala, kumusta naman mo mga higala? Kami diri sa Ayungon, padayon nga mo ang mga karihukan sa ato ang katikisem, no. Kuan mga higala, no, kini gitawag nato padayon lang gyud gihapon kita sa ato ang pagpangalagad o padayon kita mga higala sa kini nga ato ang pagpanganawagan, no, nga ang ato mga kabataan mo attend gyud sa katikisem kay ang mga bata karon medyo busy po kayo sa social media. No? Sige, ultimo gamay bata mga higala, may na kayong mugamit ining cellphone, no, manang kita mga dagko usahay lupig na ta, no, muna nga atong awhagon gyud ang mga ginikanan nga paapilon gyud og katikisa mga ilang mga bata, no. Ako yung gi-encourage mga ginikanan, no, niya snacks gyud ako gi-encourage sa mga choppy leaders nga kun mahimo pa-snackon gyud ang mga bata kay gulot mon baya ingon niya na, no. Unya mga kabatan-onan pud nato ato pud nga giawhag, no, nga moapil sa kada Sabado do na tay youth gatherings diri sa ato ang atong lungsod, no, para sa mga batanon, libre kaon, libre snacks, unya doon na tayo mga speakers nga giimbitar, iyawat na lang po din taon nga makadugang-dugang po din taon sa kadasig mga bata nga manulod og simbahan, no, kay ato yung naobserbahan nga mga bata karon medyo mas exposed kayo sa social media. Sa social media ra ba medyo po doon ay gamay nga ulusbon kayo sahay ang mga bata may nakaayo ang mga butanga, no, nga dili na gani taon manimba, wala na gani suri-suroy ana na laman sa ilang mga balay magpundo, no, kay tungod lagi exposed na kaayo ni ini mga social media. Sabi, no, doon na dahil gamay problema dito sa amlan mga higala, no. Kami muna muhangyo ra gyud mga pare nga sabton lagi ninyo, no. Kami po mo sabot ra baya pod ninyo. Muna na gitawag na tug magsinabtanay na gid lamang ta, no, kay dili man lagi kita mo ingon nga ikaw mo isalaan, ako mo isalaan, dili na lang ta mo himo niya ng mga pointing fingers. Ang atuan na lang yun is magsinabtanay na lang ta, no, kay kaming mga pari dili baya po taon may mga perfect, no, doon na gyud pod may mga kanang gitawag nato og kakulangan sa mga kamupod nga mga parokyano, di pod mo perfect, no, doon na pod may mga kakulangan muna nga mas maayo magsinabtanay na lang ta, ha, klaro ba? No, kaya ako mo sabot ra man pugos ako mga parokyano. Ang mga parokyano pud nako nakabalo ko gisabot ra pud ko nila kay mga tao ra gud pud lamang ta. No, dili kita
ingon nga mag kanang pointing fingers ba kanang tudloanay og kinsay salaan murag mo na makadugang sa problema. Mas maayo pa nga isig-ang ko na lang ta kung doon natay kakulangan unya isig sabot na lang ta, sabto na lang nato ang uban aron sabton punta nila. Mura na ako kasulti no. Kaya doon ay nangutanan ako. Pero aron sa may imong comment ko ang magsinab ta na ragud ta no. Pareho bas pamilya ba nga naa kay imuha na ako ang kakulangan, ikaw na ako kay kakulangan, magsinab ta na lamang kita ini saon man gyud nga tao raman ta na ginaingon nga masipyat maganing karabaw nga tuluray tiil. Karabaw nga upat ray tiil kita pang duhara. Ano? Klaro ba? So mura to no akong komentaryo nga kami mga pari mangayo ra gyud pod may nga sabton na pod ninyo kung do na magani may mga kasaypanan unya kay kami pod maningkamot ra pod may nga sabton pod mo namo. No kay mao palagi na kamo dili mo perfect, kami pod dili pod mi perfect. Amo na nga magsinab tanay na lang ta. No, man gitawag nato sa English og union of mind and body. Ayan, no? Magiusa ra ta ba pinagi sa katumong nga kanang duna gid kay pagsinab tanan. No, klaro. Nahala no, may mudto ka natong tanan manghigalan ang ginaot ko nga naa kitang tanan sa kapiskay sa pangluwas ni ining kamuntuhon. Narita mahigala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining mudtuha. Council of the Laity mipadayag sa ilang kahadlok nga kung mahimo ng balaod ang divorce bill makapanamas-tamas kini sa kasagrado sa Kamilyon. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis nang hinaot nga ang syudad sa Roma mahimong maabi-abihon sa mga mobisita sa syudad labi na gayud sa panahon sa Jubilee nga sa ulugon karong 2025. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa atuang Saint of the Day. Boy na nga atong Saint of the Day karon bisan way nangutana na matud pa sa atong igsuon nga magsisibya si Brad Jones Manaban. Bisag way nangutana no ang ato ang santo karon mao si San Bernabe kung sa in English pa na Saint Barnabas. Una unya si Saint Barnabas, you know, he preached the gospel in Antioch and companion of Paul, attended the Council of Jerusalem, martyred, patron of the island of his birth, no, Cyprus, and name mentioned in the Roman canon. No, so karong adlaw mahigala atong hinumduman ang usa ka bantugan nga magsasangyaw o misyonero nga mao si San Bernabe. Okay, nahala no. May mudto na kanaton tanan manghigala niining mga kamudtuhon. Abi no ari kita manghigala sa atuang Catechism. Ang atong topic karon kabahin sa catechism, kabahin sa tentasyon, tukso, no? Kini ra bang tukso manghigala lupig paning bagyo niini, no? No, lupig paning udit niini kanang tahar ko ng bagyo mahigala. Kantahar ko ng tukso no kay dami ng winasak na tahanan, kay dami ng pusong pinaluha, kay dami ng puso kay katumali ko na kay nasipet ko kay dami ng winasak na tahanan, kay dami ng matang pinaluha, kay dami ng pusong nasugatan, utukso tay layuan mo ako. Saon maning uban mga higala nga imbes mo ingon nga utukso layuan mo ako, moingon man nun utukso lapitan mo ako. Joke ba yun? Joke nga daga ito higala. So wala no nga mas maayo gyud nga magpalayo kita sa tukso. Nya usa ganitong tukso sa in English. Kung sa ganito ning tukso sa in English, ito na ning in English nga kay maayo man kay tang masuhid-suhid sa mga Amerikano. Una nga magulo in English pud lamang ta kay may pagkasuhiran baya pud ta, no? Unsa what is temptation? Temptation is the desire, the desire, may pagka-British pud may gala ba?
temptation is the desire to do something wrong. So to do something is the desire to do something, especially something wrong or unwise. Ayan, no? Sa ato pa, sa gatong temptation, temptation is the desire to do something, especially something wrong or unwise. Ayan, no? Nga sa ato pa, kini di ay nga tentasyon, mao kini ang ato ang gustong buhaton, labi na gayod sayop o baka dili mayo, no? Unwise, no? So nya doon ay mga pangutana, what are the results of temptation? No? Unsa man ang resulta sa tentasyon? If one yield to temptation, we have committed a sin. Sa ato pa, kung magpadala gani kita sa tentasyon, usually ordinarily, makasala kita. Okay, kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Corinto, kapitulo 6, versikulo 9, apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon, ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga tinguha, nga maoy makabanlod sa tao ngadto sa kalidautan, sa kaalautan ug kalaglagan. Naliman ka? Naliman ka na mahigala, no? Usa sa mga gi-explain gyud diri sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo, kapitulo 6, versikulo 9. Apan kadtong buot madato, mahiagom sa tentasyon ug malitag sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha, nga maoy magbanlod sa tawo ngadto sa kadautan ug kalaglagan. Madaot gyud ta mga no, kung magpadala kita sa tentasyon. So unsa may maayong buhaton aron nga dili kita madala sa tentasyon? Ang tubag ni ana is atong mabasa sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 41. Pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madala sa panulay. Tentasyon ba? Andam ang espiritu apan luya ang lawas. So unsa gitudlo ni sa atong Ginoong Hesukristo aron dili kita madala sa tentasyon? Pagtukaw ug pagampo, no? Sa to pa, be vigilant and prayerful, no? Kinahanglan gyud, no, nga magampo kita mo nang katong mga walay simba, moingon pareho sa mga musimba tag dili ayaw. Mas may musimba gyud aron mas mulig-on kita batok sa tentasyon. Ana, no? So pangutana ngano man gyud pader nga usahay ngano nga kana bitaw dili man gyud ta magpadala sa tentasyon, kinaara ba gyud tentasyon? Pero pangutana pader, ngano man pud ang Ginoo nga misugot man nga adunay tentasyon? No? Ngano man nga ang Dios ba mo sugot man pud siya nga naay tentasyon? It is necessary because temptation is necessary for our spiritual growth. Kadto pa musugot ra pud ang Ginoo nga tintalon ta tungod kay kinahanglan gyud pud nang dunay mga tintal panalagsa. Ayan, no? Moingon dahil ang mga bugol, tanawa lagi pader. Mas maayo gudi ay nga na ay tentasyon. Mo kuan sa dayon mo da, mugara sa dayon mo da, dili na ingon ni ana nga nalipay ka mo da nga uban nga moingon nga o tukso lapitan mo ako. Dili na mo ti pasabutan na mura mo pag nangandoy tintalo, di ba? It is necessary for temptation is necessary for our spiritual growth. Gano man? Because it would enable us to practice kanang choosing between good and evil, no? It temptation is necessary for our spiritual growth, no? Kinahanglan daay nga murag na apoy tulo tintal panalagsa. Ngano man tungod kay gikinahanglan na siya aron maanad ta nga mupili sa maayo ug di sa likway ang dawtan. Mapamaanad ka ba? Muna ginaingon nga mga trials ba? Ana, no? Bitaw pa de giduday uban gadahan kay tentasyon. Lain na po sabot na lang nga ganahan na po silang tintalon kay magpadala man po dayon. Pero bang ni Eva, ni Adan ba? Nagitintal-tintal sa ni Eva, ni kuan man po dayon, ni dala man po dayon. Una nga
katong mga lalaki nga medyo dali ra kayong madala sa mansanas ni iba, ayaw padala gyud, no? Kung gusto ka, ayaw jud kaon sa mansanas ni iba. Kung gusto ka, ang katong bitin mo'y kana. Oh, ano na may uban, may gala nga, mga lalaki nga dali ra kayong madani sa mansanas ni iba. Ayaw. Sa likway ng mansanas ni iba, kayo mo na'y makapalaglag kanimo. No, kung medyo mamugos gyud, kana na lang bitin mo'y kana. Gusto ka kaya nga naman kang bitina ka nga imong gitintal si iba. Muna nga si iba ra ba gitintal pud lamang ko. Muna nga aron dili na makatintal ang bitin, kana na lang pud. Isugba ang bitin. Joke ba yun? Joke na lang ito. Hilain. Abi no, wala pa rin ka-joke mo higala ka. No? So, saan man nato to resist evil? No? Ato dahil nga timbayaon ug may mudto rin mahigala atong talahurong obispo, no? Bishop Polito B. Cortez. Ang mudto bishop, ug ang ako apon nga agaw, no? Ang akong agaw din sa Kalumpuyan, no? Si Father Christian Bumidiano. Gawex, ayaw yung patintal sa mga mansanas ni iba. So, kung mamugos yun, kana na lamang bitin mo kana. Adubuha ang bitin. Naroon dili magsigig panintal ni iba. Okay, klaro? So, number 1, how to resist evil. Be positive that you can do it. Kana bang, di mong good maayo mga higala nga, kana bitang pag wala pa gani makatintal ang panulay, mag-una-una na kam di ra bidyo ko kaya og tintalon ko. Ayaw. Be positive that you can do it, no? Lig-una gyud, managiingon nga, lig-una gyud ang imong kaugalingon nga kung adunay pagsulay, di gyud ka madala. Muna ka man na siya. Kana bitang gitawag na to kana bitang unsa nga anak kana bitang ang imong huna-huna ba? Imo na daan nga giandam, no? Imo na daan nga giandam ang imong huna-huna. Number 2, kung medyo bugat-bugat na gyud, murag madala na gyud kahapit, seek advices from people nga lig-on ang iyahang baruganan batok sa panulay. No, moduol ba karon ka nako, no? Moduol ba ka ni bishop, no? Aron nga makuan ka ba? O somebody nga imong gituuhan nga maayo gyud gawi. Ayaw duol, ayaw pagpatambag itong mga dali ra pong madalas sintasyon. Kay mo ingon unya na nga pagduol unya nimo yung day, brad, kana bang muni. Ay ingon po dayon tong dali ra po kayong madala. Ay, okay ra man na ako magani pod. Ano na. No, kinahanglan nga ang imong duolon katug yung video nakita nimo nga aduna gyud record nga maka-resist gyud og temptation. Number 2, avoid triggers. No, kana bang panalitan ikaw mahiligon kay ka sa mga babae, ano, may sa ato pa na may chick boy ka. O magpalayo-layo gyud ka sa mga babae. No, kay labi may pagkagwapuhon pug kagamay. Mura po ka si Father Arna, mura po kag si Father Christian Bumidja, kanang Father Christian Durango, may pagkastisuyon gamay. Dili kay tisuyon gamay, tisuyon gyud kayo, may puruhan pod nga duluolon og mga mansanas ni iba. No, para nga una nga magpalayo gyud ta, gawis no, di ba gawis no? Palayo gyud ta kanang mga mansanas ipalayo ana. Gusto ka kwan ra dili ra mansanas so may muha sa nalaman og mansanitas ba kun ana no ay nalaman kita no. Klaro pa. And number 2, the next is be kanang make yourself busy. Kinahanglan nga make yourself busy ka because according to some experts, idle mind is the kanang devil's workshop. Kana bitang idol ang imong hunahuna ba? Dili idol nga IDOL, kana bang IDLE? Idol. Ana no? Nga ang imong bitang hunahuna bakante ra kay may puruhang gyud madala ka tentasyon ana. No, klaro? No? Hato pa make yourself busy. And of course, always ask for the guidance of the Holy Spirit. Mugi na pinakalingon nga kung dunay mga tentasyon sa imong kinabuhi. Sa unsang paagi nga tentasyon na do nga mukwang gyud ka, mangayo gyud ka sa panabang sa Espiritu Santo. Klaro ba? Pinuari sa tas atong jolo-joke kay gihimo-himo ra ba na ako niyo nya dilit nato ni sa mapunoon to adere.
Julo joke-joke tagamay mahigala kay ako ra ba ning gihaguan o himo-himo nga akong joke-joke. Mag-istorya si Busting og si Picoy. Koy, hapit naman jud ang eleksyon, no? Kidaghan naman kayong poster sa mga kalsada sa mga poster sa kandidato na askanda kalsada. Na sila si Bungo, na katong nay kuan kanang bilyar. Bao lagi. Asa man day ka ting akoy. Aw asa man day ka ting medyo nagdali-dali man kag dihag kanang isputing magakayo. Ay, muadto ko sa tayasan kay mo tabang-tabang ko og pangluto kay bisperas na pa yan. Awa ba? Nadi kay parente din na? Ay, nakamampot. Ako nagtambag ni Muting ba? Nakabantay mo kung mo nga kusugay kang manalag sudaan. Ha? Sudaan ba? Manluklukas imuhang tupperware. Mga tupperware. Ayo oy, maka-demote na sa imong pagkatao. Mas mayo kung tagaan ka, mo na dato ni mo. Ikaw kay usahay bisag wala ka tagay mamutos man ka. Sabad na ay. Madunggan gani ka sa mga tao, abi pa lamang tinuod. Kay dili tinuod. Ay, tinuod lagi pero para naman po na isubak sa utan pagkaugma humas pista. Mauga ni. Ayaw kay daghada kay Ha, kusog magpugani kag mga ayog greenhouse. ayaw lagi, ayaw kay maulawan sana. Joke ba yun? Joke na daw ito, may lain. Nala, no? May nguto na ka na itong tanan. Ako lang gihapon kini yung ubus nga alaga, Reverendo Padre, Reverendo Bana, milit na usab kaninyo o munalangin ka na ito ang Diyos, magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang misa, tapos ang misa. Tapos na ang atong katikisem, dalo na ito ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong Mundo, Pilipinas.